Gisulog sa National Arts Month karong bulan sa Pebrero, dunay pa-coffee with a twist ang usa ka coffee shop sa General Santos City kung asa una ka mohigop sa imong init nga kape, ipagawas ang imong artistic skills pinaagi sa pagpaint sa mug nga gamiton. Gidugok gayud sa mga partisipante ang aktibidad nga libreng gitanyag niining coffee farm shop sa Gensa niadtong Domingo. Dala-dala nila ang ilang paintbrush, dayon ihay na og diskarte sa pagpainit sa ilang baso sa managlahing disenyo o pagpaint sa ilang baso sa managlahing disenyo nga ilang buot ipadayag karong nagsaulog kita sa National Arts Month. Gilangkuban kini sa estudyante, mga amateur ug mga hanas na sama sa mga local artists sa syudad. Gani tuod man sama sa init nga kape, makita sabang kainit sa pagpakita ug pagmahal sa mga partisipante sa arts. Karong bulana gisaulog sa nasod ang National Arts Month isip paghatag og bili sa natampo sa arts sa paglambo sa nasod. Mao kato ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang among official YouTube channel.